Dah. Tubag-tubag. Gubat ba, gubat. Ano sila? Kita. Gubat ng taka eh. Sa Dubai, manindang babot sa mga kano. Pwede ra. Yo, what's up? May udtos yung tanan niya mga katambay, no? Karon kay sa sarama December 21 naman, no? So, December 21 na mga aga, no? So, adlaw ta nga Miyerkules. So, karon kay malakaw ni mama kay sige siya pabati-bati sa kuha babaw na koy. Babaw daw siya pinaskuhan sa kuha. So, sige pangais mama magpinaskuhan sa kuha, no nya. Wate kwarta. Wala tay kwarta gid. Pero namo koy kita to ni aging mga simana atong pag-opening sa SRMC atong gibuhat ang processor na may kwarta to. So, ato ni kasunod tong kwarta ato ni palit sa porta tani mo. Okay. So, mangukay kuno siya ato ni banan si mama mangukay. So, kanitang kwarta ako to ni paayos akong cellphone kay natagak mo ni nabuak mo ni. So, ako ni screenshot. Nakita ninyo nga nabuak ni ang kuha ni. Nabuak ang screen na ni, niliki ng LCD, no? So, ako screenshot kita ko sa inyo ha, pero ang atong kwarta, basta atong kwarta nga atong nakita, atong itong gaston para sa itong mama kay nangga man itong mama. Ha, saan naman? Garam. So, ato na mi guys, lakaw na dito. Nya, uban-uban tayo sa mong lakaw ni mama. Wala pa ganay may ka gawas igo pa yun bago pa may nakagawas kalsada guys, no? Pag may makabot to sa kina kapoy na may kay grabe init kayo limot yun, no? So may tanong makapalit na may kuhan aeroplano. Kapalit na may service guys bisag motor lang, no? Bisag scooter lang mo, no? Okay nga, no? Scooter sa makapalit ng scooter ba pagkada kita dito kuhan sa tagkorta. Puwes sakit mo. So, minta guys makapal. Mabot ang panahon guys na makapalit na tagkuan guys. Makapalit tag service bisag motor lang, scooter, bati na kina. Di na kina init maglakaw. Atong pataragir ko na tang scooter. Tricycle ma. Tricycle guys. Dala na pasayro ikaw mas bisa na ilong. Mo na. Amo kay tao do. Wala puno gina. Nah, pusing-pusing ginang uban, no? Nindot ko na nada nga. Fire. May yung mga sapatos mo. Ay, nilit ah. Dako man, 42 to. Nato yung bans ito niya. 30 seater mo. May mga bakterya. Pili. Ay, gadlok, pili. Puto sa mga yanan, tunita. Ako may bayad. Pabili na dari ko yun. Mapa lang ko, ma'am. Uli, sabi. Kaya na. Ano, sinina mo? Maya pa rin. Gugmay ka, gugmay. Hindi, pili siya. Hindi, bahala. Bayad ako. Ha? Bag. Bag ba? Sumay? Parang bag nanay na nay. Makro dito na ano? Sama dito na ano? Ay, matilis sa matiguwa nga batanon bumaga. Mag-long sleeve, taas ang buktan long sleeve na eh. Kersunis oh. Ada kersunis dari mo? Hindi to? Ha? Nama dito lang mga ano presyo. Ako tanawan pila. Nga, murag 18 na na. Ano murag 18 ba? Ito. Indot no? Dapat ada kang korta no? Atau balik hurut ba no?
Kaya mo sa kalinyahan ba? Ito na bitang kurot. Ada ang kurot ah. Baligya ko man. Ay, baligya ko man. Panghatag. Panghatag silingan ba? Oy. Ya. Ano ka ang kurot ah? Ingat ka na? Kano? Ini para ba? Okay kayo ma. Murag this is size. Di ka nagamas ko na no? So ay no? Pwede mo rin sukat. Tanah ko no? Di pwede. Oh. Sila kang Wow, para-para. Wala medyo rin eh. Parang clean na. Plain nga lang muslim. Ay, karo dihay pangita lang. Suway ko no. Suway lang. Buwak-buwak nga, mura magkaanga. Ay, vlog. Kani. Kani mo, nilat ni kulura mo. Oh, pura do. Nandito ka dito. Guwang mo na, kunti guwang. Ay, di. Kana okay na kana usa? Ang bilis ka yan. Sige na. Okay. Diba, sige na na. Wala gi. Ilang na nagdi makaigo tong kwarta kay uli mo ba? Dama na pangkatog. Pero ano pangkatog? Ano? Ano yun to? Ha? Tumay mo kang puti. Tigbuhok. Dia kena hitam deh. Berapa? Kurang itu tuh. Dikut. Dan lakukan. Man. Pundak. Bunda. Kan mah dia sandal mah. Sandal. Ikaw. Ikaw yung sulog. Kaya desisyon niyo. Wala lang din mo ganahan. Kani ma? Sa Ngarang manager sa bangko ba? Kani ma eh? Okay. T-shirt din eh. Sampang kita na meron siya pamungkag. Kani ba? Kani oh? Murag bunyagan. Yan, totoo niya. Gamay. Mbot lain man. Ito ako ibutan akong lain mbot. Usin mo ha, kuminuan mo. Ingat na. Manong lain man. Pasok ka sulit ba? Karaan yun na. Hiro, uy. Mura mo singin ang labil namin. Di ba? Ay, saluran. Ako tax mo yan. Ikaw yung sulo mo na. Basta kayo di ko ganahan. Kapag gamaman. Ano ko pili o, doon ko. Okay na eh. Kakay sama. Kakuha na eh. Kakay, bilis. Kakay do. Ay, kali pili. Kakay, kakay kayo. Kakay ka. Kali pili ito. Tabangan lang to. Di ko ano, di pa lang ganahan. Ay, lagi. Tunto ko sa iyo mo. Pag kamamanda. Pag utuma. Kani sakto na kurang kita te. Ano? Ini gamay do. Tara na. Gamay ni ano. Ha? Pag na ikaw ano? Gamay? Eh, pag sure tato ko naman tatay ro. Hindi. Gamay ka ng t-shirt. Ano Hindi. yung t-shirt? Hindi. Mayawa. Pero pa pa. Oh. Ha? Tagko kayo eh. Magsaya. Kanilang do ay ito yung pinaro. Ikaw? Ano sino ko to? Hindi na ko sa kuwan. Bago to mama? Ito mo. Kapos yung pili no? Na? Balik lang ito na rin. Hindi. Pato. Tansa. Bili na ito mo. Kaigo ka na si mo?
Liog baliog. Kung dia tak ibot sa mga nana, di na maibot ha. Sakturoy. Ninoo juga dah. Tulan na ka mayroon na sa kalibo na. Wow, gamay. Sakturoy. Batir na. Lah, wala yang mama. Lah, biay. Naman ni konisto na no. Oh. Bakit ko nino? Ikaw. Mata. Ano tindira do? Ang mata ano? Pila ni siya dire mes. Ang mata. Oh. Ang kita mo yung mama siya. Ang mata nito si mama. No, kuyawan. Hala, ya si mama. Takang sa rin rin. Pero na. Puti na tayo. Ano pa no? Ito. Original ba? Lahos. Wag, 200 to. Awan 60 naman itong kusanis. 85 po daw. Hindi magkwinta-kwinta. Hindi magkinagbayad. Okay rin to eh. Baka sa sunod na natin korta. Naghanindot na po. Kahalin lang ako Halin. ada satay ta. Kana na may kwarta. Oh, manami palit guys no, manami. Man, ikalay dana na ma. Nya, mga tadaan ma. Sa kita nga ulit eh. Dihaw. Anong restaurant niya? Sa gasa dito yung busay ni restaurant dito eh. Ano? Ay, gutom. Mga dito guys. Pantas na. So, manami kaon guys. Oh. Buwag na lang ta. Kaya dana na. Okay, bye-bye. Bye. Siguro. Sumka. Pit ka dia. Isa. Gutom na kayo no. Ikaw no. Biyaan kasi mong amo gyud. Ikaon. Sibuk. Okay. Isa. Ah. Ayo. Wait tao. Ayo. Abli na te. Mahalig bayad kay gihatod sa balay. Ha? Merry Christmas. Merry Christmas adong. Bakoy Naskuhan ka ng nanay. Yes, mama. Kabaw di siya pa dong. Oh. Kay nagplitin. Pintos wala eh. Order. Ano ka te? Sige pa. Tama te ha. Tayo lang kita. So, aming hapon ninyo, mga katambay, no? So, nakatugo diri sa duyan ni Master. So, nalay ko diri sa ilang bukid, no? Kay Juan, si Master, kay ito sa Cebu. Unya, ako diri kay Juan, na tabang og bantay, no? Kay masinya na may mga hilabot. So, at least natin diri, makatabang tag, bantay-bantay silang mga hayop diri. Unya, paano, no? So, ano siya no? Atong nakahatag tag bilaskuhan ka mama ganiya no. Atong ebong ipamalit yan ng okay. So dito siya yung nako pero at least nakahatag sa tong ginikana no. So siya importante. So before mo manghatag og pinaskuhan sa ubang tao, gusto lang ako iwan sa inyo nga unasan ninyo inyong loved ones no or inyong pamilya. So thank you po kayo to sa tong TF nga gihatag sa kuha ni Master no. So toki ito nga gihatag sa kuha. So naibanan na to nako then gigasto na mo ganiyan ni mama. So this nagamit ang kwarta sa kanang nindot nga paggagamit no. Naipad siya padulngan ba. So katonta ako to siya ipayo sa kong cellphone kay nabuak lagi. Pero basin dag na makakita sa tuwa ning video no. Kasi na mo sponsor diha og kuan iPhone XR lang. So kuan siya paraya ito sa cellphone pero nangay mas mama pinaskuhan ito lang gi kuan
unang mas importante no. Kaya sa cellphone magamit pa man bisag liki ni magamit pa man so naot ko nga nalingaw mo mga gano. Naot ko nga kita ito yung sunod balik no. So dili na tayo tapuson hantod sa sunod higayon. Ganoy TV, anay out. See you.